Usa ka gituwang eksplosibo na palgan sa tunga sa dalan sa usa ka barangay sa Talakag, Bukidnon. Samtang tulo ka wala kabuto nga eksplosibo na recover duol sa usa ka balay sa Midsayap, Cotabato. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Daling ang girespondehan sa Talakag Municipal Police Station ang tawag sa usa ka concerned citizen kalabot sa usa ka gituuhang eksplosibo nga napalgan sa tunga sa dalan sa Sitio Kawayan, Barangay Liguron, Talakag, Bukidnon. Gilayong gikordon ang area samtang gipaabot ang mga personahe sa bomb squad. Wala na itao, persada na isikakilid, bakante, mga sagputan na kakahuyan. Balakag ka kay lagi giputos man siya na napoy wire sa ibabaw. Pag-abot sa Explosives Ordnance Division sa kapulisan, nagpahigayon dayon sila og recon operation aron ma-dispose kini pinaagi sa pagpabuto. Dili pa sab kuno makumpirma kung usa kini kay improvised explosive device tungod nagpahigayon pa sila og post-blast assessment. Blanco pa sab ang Talakag Police sa mga posibleng nagbili niini tungod wala na kuno sila'y na-monitor nga kalihukan sa 8 grupo sa maong lugar. Nagpasalamat sab sila sa mga residente nga nagpakabana og nag-report kanila. Sebab karon wala pa sir, nagpadayon pa atong investigation kay pag ginatay kinsa gito na dili pa sa nato makuan gyud ma-determine og IED ba siya o dili kung di ito mahuman ang kuan sa findings sa EUD. Sa Midsayap, Cotabato, tulo ka mga unexploded ordnance o wala kabuto nga mga eksplosibo ang narecover sa militar sa parking area nga duol sa usa ka balay sa Midsayap, Cotabato. Sa investigasyon, samtang nagpahigayon ang Ministry of Social Services and Development kon MSSD BARM, kauban ang mga militar og validation ug identification sa mga damaged property tungod sa nahitabong rido. May report matud pa ang concerned citizen nga aduna kini nakitang kadudahang butang sa parking area duol sa usa ka balay sa Sitio Mapayag, Barangay Tugal, Midsayap, Cotabato. Pag-verify sa militar, na-recover nila ang tulo ka mga rocket-propelled grenade. Ginaimbestigahan pa karon kung kinsa ang nagbutang niini sa lugar. Sa karon, anaa sa kustodiya sa 34th Infantry Battalion ang mga unexploded ordnance alang sa proper disposal. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauloyap para sa One Mindanao.